Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to Part 1, Background Information, go directly to line item number 10 and input the date of incorporation or organization. And now you're on to your Part 4 and enter the amounts on each of the line items. Click the highlighted Issue sa masa. Issue sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Davao, Mindanao, Tibok Pilipinas, Tibok Kalibutan, good morning. Welcome sa dinis sa itong panagbanuban sa programang Issue sa Masa. Adlaw may kalaga Martes, so gapit sa 8 na ni bulan sa Hulyo 2025. Kumusta mga suki na tos kanginan? Ato aga mga suking tigpanubay, Lokop, Region 11. Sa tanang lugar kadabot sa itong pagsibyan nini mga orasa. Maayog kabuntag na lamang kanatong tanan. Bugnaw ang palibot mga bay. Ang tod paningat to sa bulan sa Agosto. Kaya na ata mga higalay sinatian nga aphelion phenomenon. Unsa maningan isgutang phenomenon mga higala kaning aphelion phenomenon. Mauni ang giingon nila nga kasinatian o panghitabo sa kalibutan nga bugnaw kaayo tungod kay ang planetang Earth layo mga higala sa adlaw. Aphelion phenomenon ang tawag ana. Naapoy ginatawag nato mga higala og maluibon phenomenon. Unsa man ning maluibon phenomenon jon? Kanang ang bana layo sa asawa or ang asawa layo sa bana maunay mahitabo magluib gyud. Maluibon phenomenon. Kung ang adlaw, ang kalibutan layo sa adlaw or ang adlaw layo sa kalibutan, aphelion phenomenon. Pero kung ang bana layo sa asawa o ang asawa layo sa bana, maluibon phenomenon ang tawag ana. Kumusta? Ato ang suki sa kahanginan. Sa
Nagapo kami ng hinaot nga nakamos may panglawas kapiskay at nag-aasig sa kinabuhi. Samta mag-uban ta mga igala alang sa laing episode na usab sa programang Issue sa Masa. Ang tutangan to sa oras alas 9 og daghan ta mga higalag hatagag pagtagad karong buntaga. By the way, belated happy birthday di ay kay Ma'am Marilo Salcido Doki, no? Tagdumala ni Maygala sa East West Bank ni na Storil. Nya si Grace diya sa Diolbet oy mga kuan din na the hunks sa Diolbet minaw sa tuwa. Good morning ninyo diyang tanan. Salamat. All right. Pipila sa to aga mga isgutanan na karong buntaga mga higala. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Total ban alang sa tanang sugal sa online gilaraw karon sa Senado. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Samtang kani Pangulong Rodrigo Duterte bukog og panit na lang daw. Matod sa iyang kanhing asawa nga si Elizabeth Zimmerman. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Samtang game fixing og unsihanay sa sabong mao kunoy gilantaw karon sa kapulisan dito sa Kauluhan nga naas likod sa pagkawala sa daghang mga sabongero. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Samtang Senado milimod nga adunay pork barrel sa 2025 national budget nga gi-insert 150 billion kuno og ang lugar ni Chis Escudero maoy dakong benepisyaryo. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Samtang Senate President Chis Escudero naklaro nga dili makasugod ang impeachment trial batok ang Vice President Sara Duterte tungod kay wa pagyapoy authority ang 28th Congress isip mga prosecutor. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Sa lokal nga isgutanan Davao City, rank number 2 isip pinakaluwas nga syudad sa tibuok nasod Pilipinas. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Kanaguman pa may kalamoy magalangkob sa tuaga panagkuyog sa programa nga Issue sa Masa dinhi sa 90.7 Love Radio. Ayaw kalimot sa pag-like and share sa tuang programa sa tuang mga ka-ISM mga nagsunod sa tuang Facebook Live ang Issue sa Masa June Bersamin. Siyempre pa sa ito ang mga suking tigpanubahan din is 90.7 Love Radio. Good morning kanatong tanan. Bangon na ng uban din na nga nagpaigda-igda pa mo. Tugno magud ang panahon lami pa kayo igakos-gakos kang mister, lami pa kayo igakos-gakos kang misis. Anang gakos nga di gyud mga higala makalusot ang kabugnao. Grabe ng gakusa na. Unsa kaha ng gakusa. Hindi yun makalusot mga higala ang katugnaw. Perti mag yun tugnaw aron. Karon ang kabuntagon tugnaw yun mga higala. Kay layo lagi kaayo ang ato ang kalibutan sa adlaw. Layo kaayo. So pag layo bugnaw ang kalibutan, ang kanang mga yelo, mga higalang nga tunaw, tungod sa kainit kay global warming, di na po na matunaw mga higala, mubalik naggahi, kay tugnaw man kaayo. Balik na sila o gahi. Alright, una tamo proceed. Nganto sa tuaga mga isgutanan. Ako lang sa timbayaon ning sayo, kay may gala nagpaabot sa ilahan nga mga greetings, si Kuya John Cordoba. Good morning din na. Naaron siya sumangagoy bislig sa lugar ni Katutoy. Pa-shout out ko sa kuha nga batchmate 84 sa high school. Aba, 84 dahi ka kuya. Sa ato pa ang imuhang edad
never mind. Ang imong edad, never mind. Alright, Siyempre pa si Kuya Jerome Muda, good morning din ha. Sige nagpangitag kliyente kinsay manghiram og kwarta, daghan ni kwarta. Si Noel Recentes, Ma'am Elsa Kyutso, good morning. Konsihal sa Katawhan, kinsa man ning konsihal sa Katawhan? Ma'am Maricel Plaza Humawan, niya ingon pa si konsihal sa Katawhan, kol maayong buntag, mangutana lang ko kung kinsa man ang sabako ni Ilyas, iya habang kalipin or iya habang manager, agaray, Grabe ni si Ilyas mag-impluensya sa mga batanon, no? Ang mga batanon, mga higala, kung sugo o nimo, pati katapulan. Pero ingnon gani nimo nga, dito si Ilyas, nagkanta-kanta nga nagkiyod-kiyod sa intiblado, sus, ang mga batanon, alibwag ug panagan kay naa si Ilyas mga higala. Lain po ring style ni Ilyas kung mukanta kay magsigig kiyod-kiyod. Mas daghan pa ang kiyod kaysa kanta mga higala. Sa po ni si Ilyas pero mo na uso ron. Alsonito Guevara, good morning. Si Liz Kyutso. Sa man imuhang mga letter nga gigamit. John, good morning. Pakigreet ko sa ako ang nanay, si Ma'am Elsa Kyutso o Ella Kyutso from Leslie of Ontario, Canada. Ayan, Ontario, Canada. Mayong buntag ninyong tanan din. Ako na nang gibasa una na kanang wapata kasugod sa program na anay mga greetings daan mga bay. Salamat kayo. Derita, haning istorya nga ipaundang na gyud ning tanan nga online gaming o tanang online nga sugal mga higala, undang. Kung nag-online mo o sugal din na, Jovinal Burgos, good morning. Mga taga-Bangkal. Kung nag-online mo sugal din ha, anang ingon na to mga higalag, pustaanay kung unsa ng anak, sa pila kabuk ng anak sa inyohang anay din ha, inyong gi-online, bawal na. Pero ang sentro ani mga kaigsuunan, ang kanang online casino o online sabong. Naala mag-uwis mo slot machine anang casino, di po ko kabalo anaot kay bisag ka ng casino, bisag makausa. Wala yung ko mga higala makasulod ana sa kung tibuok kinabuhi. Ay na ko yung pangutana sa edad. No, kay di jud ko mutug-an sa ko ang edad. Pero Year of the Dragon ko. Pabitin-bitin pa ang panuhak, no? Kuan. Kana ra bang tao daw nga dili mga higala mutug-an or magdumili or maulaw sa ilahang edad mga higala? Na daw nay psychological sickness. Daw nay sakit mga bay. Kamu din hang di manug-ag edad, na sakit daw na, no? Psychological sickness daw na. Agaray, Hindi man gid mamutug-an sa inyohang edad, no? Para masukod na to. Pero kanang mga edad-edad mga bay, may bawaan magyapon na sa kadaghan sa kunot. Di ba? Unya kung mo istorya ka kanang mga kasaysayan mga higala, may bawaan man na. Uy, unsa to yung istorya nga history mga yun ani man tong idara to, di ba? May bawaan man ka. Tan-aw si imuhang ngipon, yung ngipon nga pangag na. May bawaan man ang imuhang edad mo in taon, uy. Ganong itago-tago man yun ang edad. Labi na ka na mag-birthday. Dili mo tugan mga higala sa edad, di ba? Gilbert Jess, good morning din ha. No? 1976, Year of the Dragon. Ayan, nakabalo na ka sa kong edad. Now, speaking of ngipon, naadaw roy na imbento na ang mga scientist, mga higala. Bisan pa og 80 anyos ka pataas, pwede na mutubo ang imuhang ngipon. Babaga na po ni mga higala aning mga kuan, mga dentist, mga kaigsuunan, kining mga nagnegosyo aning maligyag postiso, repair og mga ngipon mga higala. Kay naaday na imbento karon, ang mga scientist nga bisan pag 80 anyos ka, pwede mo tubo ang imuhang ngipon. Yawa na, no?
Mutubo imong ipon, ang delikado din na. O muinom ka ana nga tambala na. Musigi na lagtubo ang imuhang ipon. Misag idaran ka na, mutubo yan. Misag napangag na, bag-ang ni mo dinhag. Ha? Kanang imuhang pamuok ni mo, manubo. Kaya nakainom ka ng tambala nga. Di ba? Hadlok po ng tambala na. Ang delikado din ha. Kung magsige na lagtubo, di na po muundang mga higala og tubo. Hangtod ang imuhang ipon, mahimo na nimong sungkod. Isungkod ko na lang ni Dong. Di naman muundang og tubo ni akong ipon. Isungkod na lang ang ipon mga higala. Lindot kayo na, no? Pero I doubt kung mulutsar na mga higala there is Pilipinas. Daghan kaayong mga membros medical society nga maapektuhan ana kanang mga dental clinic din ha, kanang mga tighimog pustiso, tigtaod og mga jacket sa ngipon ay mao gyud na sila maapektuhan. Munay number 1 nga mobaba. Parihara ko na aning tambal mga higala sa high blood, kolesterol o kining diabetes. Adto ka sa uba mga advance nga naso dili na problema nila mga higala. Kuyaw na kayo ang ilaha didtong mga tambal. Ang worst tungod kay kasagaran mga organiko lang ang gigamit mga higala. Pero dili pwede na isulod nimo diri sa Pilipinas. Kay ang mga synthetic mga kaigsuonan nga mga distributor, synthetic companies nga distributor aning nisguta mga tambal, mubabag man na sila. Business ba? O niya ang doktor mga kaigsuonan, mawad-an na pod og opportunity nga maka-abroad. Kay ang promise anang mga mga kumpanya, adtog abroad, basta makaabot skuta, adtog abroad, daghan ka og na tagaan og kining unsa tawag ana kanang resita. Tanawon man na dito. Unsa na matambal mo na resita, kwintaho na. Pwede na ka. Adto na kag Singapore. Ana ba? Gamay ra imong na resita. Kuan na ka. Dito na ka paingon sa Sikihor. Ay, naka. Ito ay mao na ang realidad mga kaigsuunan. Dere, ang kanang former ka o kanang stone, ng bato. Kinahanglang ka operahan. Kay basig madialysis na ka. Ingnon na kas doktor, madialysis ka na. Mga duha ka na lang yun kasimana ba? Madialysis ka na yun. Pero muadto ka og Malaysia, naalay tambal dito ipainom sa imuha. Mga tagak na din ha sa imong kinatao ng mga bato-bato. Gikan sa imuhang lawas. Di na kinahanglan ang operasyon. Pero dire, kinahanglan operahan ka. Nga naman. Kay madialysis ka, doon na lang yun kasimana. Madialysis dili, mandi ang pasyente ang madialysis mga higala. Ang madialysis di ay, ang iya mandi ay brand new nga inuba. Agaray, ang brand new nga inuba, mo day madialysis panuhak. 6 minutos, human ang alas 7 sa buntag. Now, direta, aning istorya mga higala karon taon-taon ato ning ihikyad ning mahitungod aning online gaming. Unsay mga advantage o disadvantage ani mga bay? Ngano gihingusgan man ni pag-ayo karon sa senador nga gikan mga higala sa Bukidnon kani Senate President nga si Migs Subiri. Ang iyang si una nga rason tungod kay makadaot gid, makadaot sa kaugmaon sa mga Pilipino, indirectly makadaot sa ekonomiya kay mahimong tapulan magsalig na lang sa sugal kay on hand na mga higala ang opportunity nga mo apil anang gambling. Unya dili daw magmatter ang giingon dako kayong amount mga higala nga malikom sa gobyerno gikan aning online gaming. 47 billion as of first quarter pa lang na mga higala sa 2025. Ingon ana daw kadako mga higala ang makuha sa pagkor nga kwarta gikan aning online gaming. Pero mato ni Subiri, gamay ra kay na.
kung mga buang ang mga Pilipino anang online casino, online sabong. Kay once mabuang na sa sugal ang mga Pilipino, hastang kalag ibaligya. Ha? Oh. Sobra pa na mga higala ng sugal sa droga o pagkaadik sa ilimnon o pagkaadik sa babae. Nga naman, kung maadik ka sa ilimnon, pag mahubog ka, muundang ka naman. Di ba? Oh, pag maadik ka sa droga, pag maabot na nimo ang imuhang dosage nimo, ha? Lami na imuhang paminaw, buranak ka og naa sa heaven, muundang ka naman. Magtipid ka man. Anang syabo nga mahal na kayo karong panahon Oh, magbisyo kag babae, ha? Inighuman nimo panarapo anang tualya nga perting haita mga higala dinaan ng tag 3 hours nga mga lawak. Sos, Ginoo ko. Ha? Magmahay-mahay pa ka sayanga sa akong kwarta oy. Pero kaning sugal, damor nga mapildi ka, damor ka nga mangisog, hastang kaldero ninyo inyong ibaligyan. Taod-taod, ato ni may galang balikan. Human lamang pipila ka baga, pahinomdom. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Alright, balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programa Issue sa Masa. Samtang doon na may gala 10 minutos ang nakalabay. Human ang alas 7 sa buntag. Now, kanimang naisgutan na to nga online mga kaigsuunan, no? Online na sabong, online na casino, ug uban pa nga online mga higala nga sugal. Mubalik magudta dito sa sinugdanan, no? Anything nga sugal mga higala is really offensive to our public morals. Mao gina siya ang premise dinha mga bay. Any sugal, anything nga naglambigit aning sugal mga higala is offensive to our public morals. That's why pag moingon kag sugal mga higala, it must be regulated. If it is legal, or worst, total ban, no? Now, ang gusto karon sa ato ang senador nga mo sponsor ani mga higala nga naisgutan nga House Bill, no? Sabay pangalan aning naisgutan nga House Bill, number ani House Bill 142, no, sa kini mga higalang Senado. Nga dili lang regulation, total ban, no? Kay alang sa ilaha ang regulation mga kaigsuunan dili siya enough aron nga masustain na to, nga ma-insure na to, nga wala mga higala ni siya'y epekto sa mga Pilipino, especially sa mga minors, ngadto sa mga pamilyang walang-wala, nga nalulong mga higala aning sugal tungod kay ang sugal anang online mamahimo na mga higalang within their respective reach lang kuno. Narabang na kay cellphone na kay load. Makadula ka nagkasino. Makadula ka na may higalang sabong. O sa may advantage o disadvantages ani mga higalang online. Unsay advantage o disadvantage kung total ban or i-regulate lang nato. Ayan, mauna mga higalay, mga bugat nga isgutanan tungod kay maunay mamahimo, no, nga unod sa debate mga higala sa ato ang mga lawmakers kung unsa gyud ang ilahang mamahimo mga kaigsuunan nga desisyon pag-abot aning online gaming. Ang proposal is
total ban. Actually, ang Congress doon na po mga higalay kining gitawag na tog version, no? Aning online gaming mga kaigsuunan. But more on regulation lang, no? Naglabi man gud ang pagkor nga dili pwede tungod kay dako kayo ni kwarta, dako og matabang ngadto sa mga Pilipino. Pero ang tan-aw mga higala ni Senador Zubiri, maghatag lang ni larot, maghatag ni mga higala og dugang problema pag-abot sa panahon. Kamo naminaw karon din na wala ko makabaog unsa inyo ang mamahimong baruganan pag-abot ani, no. Unahon nato aning online gaming. Unahon nato ang advantage o disadvantage sa online gaming. Kuno hay i-grant, no, wala pa man pero ana lang for purposes of discussion. Na online gaming. Unsay advantage sa online gaming? Ang online gaming, ang advantage din una, di na ka muadto nga to sa mga kasino, nga to sa mga sabungan, aron ka makapanugal. Di ala sa imuhang balay, og asa ka, kinsa imuhang kuyog, pwede na. Basta naa kalay signal sa imuhang cellphone, pwede ka na makasugal. Ikaduha. Pag mapildi ka, walay laing nakabalo. Ang kanilang internet o ikaw nakabalo nga napildi ka. Same with kung makadaog ka, way mangayo og balato kay wa may nakabalo nga nidaog ka. Munay ka na nga advantage mga kaigsunan. Ang mga silusang asawa sugarol ang bana. Kulungon ka lang sa kwarto. Pag online lang dia. Basta di ko gusto mo gawas ka kay ug moadto ka og sabungan. Basig maghapyod-hapyod na ka ng mga manglastuhay din nagbuwagaw kay buhok. Di ba? Mao na ang advantage mga kaigsuunan o disadvantage din. Pero ingon sila, usa sa mga bugat nga disadvantage ana dyan. Tungod kay ang mga minor, dili na nato mamonitor. Kung unsa ni ron ang ato ang problema aning pornografiya, kining mga bomba mga higala nga diin hastang mga minor doon na access. Muna nga bisag 9 anyos, 8 anyos na nga buntis na mga kaigsuunan ang ato mga kabataan kay ang access nila aning mga pornografiya, unfiltered yun kanang makakuha yun sila. Maka-access yun. With more reason aning mga higalang online gambling. Di ba? Ang pornography bawal man yun na. No? Di ba, DJ Sweetheart? Bawal man na. Nga mo tanaw man ka. Bawal man na. Di ba? Karon, kaning online, kung ato ning illegalize, ipadayon, through the supervision aning pagkor mga higala, di man na mag-supervise ang pagkor for the welfare of the minors. Ang ginasupervise ana nila mga higala, ang kwarta nga mo paingon ngadto ra sa ilaha. Mao na ginasupervise ng pagkor. Nga dili sila malugi, dako ang ilang remittance para Atchop Boulevard mga bay. Ang ato ang kining gitawag og Malacañang. Di ba? So, kung dili nato man ma-regulate kaning mga pornografiya dinha mga higala sa online. With more reason nga atong illegalize ang online gaming, mas labaw na nga dili nato na mga higala ma-regulate. Di ba? Karon ang ingon ni Senador Zubiri, tungod kay kanang regulation, daghan gihapon ang makalusot ana. Daghag palusot, daghag circumvention. Nabaw ka ni Pilipino, may mangitag palusot no? Para dili madakpan sa balaod. Daghag palusot mga higala nga himon, ang ingon ni Mig Zubiri, total ban. Total ban. Meaning, wala na yun. Wala na mga higalay bisag gamay nga konsiderasyon anang online nga. Sige anang direlay ko to ba? Dapat ang mga minor dili gyud pwede. Mga regulation. Wala na because ang pagkor dili maka-implement ana. Ang pulis dili maka-implement ana. Saban,
sudlon sa pulis nang nagdula og online din na silang balay without securing kining gitawag nato mga igalag search warrant o warrant of arrest unsa ba? Sa minor na, dakpo na. Kasi mo supervise na, DSWD, musulod og balay, ma-charge pa ka din ha og trespass to dwelling. Di ba? So, dili siya gyud lisod siya mga higala kung act of regulation lang. O sa diferensya aning total ban og regulation. When we say total ban, wala gyud. Walay konsiderasyon mga higala nga ato ang hisgutan na din sa online gaming. Pag moingon kag regulation, na ay mga polisiya nga dapat sundon para mahimong legal ang imuhang negosyong online betting, online gaming. Di ba? Na kay sundon. Like, do not allow minors. Oh. Pero, kisa may mo sanitize ana din ha, nga ang ni-entry din ha anang casino online, minor na siya. Kinsa man. Wala man siguro. Kaya ba na himuon sa pagkor? Kaya ba na himuon sa tuang mga pulis? Dili na kaya. Inherently impossible na mga higala. Taon-taon, balik ta, human lamang pipila ka mga pahinomdom. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga... Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Love Radio. Alright, balik na may gala. Dili sa 90.7 Love Radio. O sa to ang Facebook Live ang issue sa masa June Bersamin. Now, sa ako na may galang naisgutan kaganiha. Kung mere regulation lang, lisod na siya mga higala i-sustain because ang pagkor dili ka kaya mag-supervise niya. Sa pila ka ihap sa mga Pilipino nga na-indulge sa ani mga higalang gambling, mga gambling enthusiast. Tungod kinakita nila ang opportunity, na may opportunity sa trabaho o negosyo des Pilipinas, diri na lang ta sa sugal. Hasta ang mga minor de edad, maimpluwensyahan mga higala, maunay gipanagan-an. Kung ano, nga, dili lang regulation, total ban. So kung total ban, wala na yun na mga higala, kanang dipinsa nila nga 47 billion o 47 million nga income sa pagkor for 2025 first quarter alone. Di ba? Wala na. Wala na. Total ban man. Makit-ang ka nilang mag-online kag pusta ng manok, slot machine online, dakop. Dakpon, ang nagunit sa cellphone nga nagpusta, illegal betting, dakpon po itong nagpasiugda mga higala. Kay total ban ang implikasyon ni anak. Kung matagaan o katumanan ng plano ni Senador Migs Sumiri. Ang gipanaganaan man gud dinhi, bisag dako tuod mga higala og ingkamon ang gobyerno through pagkor. Dili man gud siya enough kung mabuang maungo ang usa ka minor de edad ni ana. Why? Kaugmaon ang maguba. Di na mo eskwela mga higala. Ang allowance nga ihatag sa ginikanan ana, iposta na din ha sa online sabong o sa slot machine. Di ba? Labi na og ang ilahang ginikanan ila nakita nga naglisod. Basig kanilang oportunidad makatabang kung ginikanan basig makabuno ning ilang ihatag nga allowance sa ako. Pilde. Kay sa sabong mga kaigsuonan og sa kanang casino. Bisag asa nga sugal. Mas daghan gyud ang pilde kaysa daog. Mas daghan gyud ang pilde kaysa daog. Pero ang mga sugarol, ang ila lang ginaistorya o ginahimuan nila og kasaysayan sa ilahang kinabuhi mga higala, labi nagmakainom, ang ila lang daog. Pero ang ilang pilde mga higala, dili na nila iistorya labi nagmaminaw ang ilahang asawa. Ang daog ra gyud ang ilahang istorya. Kana mga sabongero. Naamang rin mga sabongero na minaw na to, pareha ning juvenile virtues. Mapildi na iyang manok dito sa Tigbakayan, di man ang istorya sa iyahang kwan.
Mo istorya siyang asawa nga napildi. Ha? Pero makabuno ang iyang manok, iyan ang iistorya nga, kuyaw kayong akong manok ng away, gikan sa ibabaw, tunga-tunga, abot dito sa ubos, grabe mo ayag akong manok. Ha? Pero mapildi. Inig uli. Ha? Loy-loy ang pamitay. Asa na mo ang manok pang? Tuwa dito, akong gihatag sa kontra. Banga man na itong manuka di ito ako na lang gihatag sa kontra. Ilan na lang itong ipulutan. Kay napildi di ay. Nabihag di ay. Tagaan na ang kontra og pulutan, gitagaan pagpangbir mga higala. Kay ang parada. Bus pa man kana. Di ba? So, mauna ang realidad sa sugal. Maglabon gyud ang pildi kaysa daog. Mudaog lang ka kanunay, ilabi na sa diya sa kasino, sa sabungan, kung magsigi kag hiyod-hiyod anang mga chika babes din hang buwagaw kay buhok puti kay og nawong. Diya ka, daog ka permi. Pero ikuli po mo sa balay, urot ang imuhang kwartahan nila, atay ka din na, ingon po ka, pildido mo dyan gihapon ko, igo raman tagi pahimas. Di ba? So, wala yun mga higalay ingno nato og maani anang pag-legalize sa online sabong. Online casino og uban nga betting online mga kaigsuonan. Good morning din ha akang Jesse Bahinting naminaw. Truck Stereo. Ba? Si Joey Moderno Juarez, may buntag, Ma'am Rosalyn Lagundi, o sa iya ang mga higalang si Edna de los Santos o Nita Asis sa may Rizal Extension. Good morning sa inyo ang tanan din ha. Mamo Barcelona, good morning po din ha, inahan. Hapit na rabang birthday de aning Mamo Barcelona. Ayan, si Kuan, Nits Miyon Tanusay. Mayong buntag din ha. Unsa pa ba ni? Wala na. Manang eleksyon. Pildi naman ang mga alag o mga Nograles. No? Nangita na po daw pamaagi ang mga alag. Ngita daw tulay mga higala para makaduol daw balik sa mga Duterte. Mauni ingon at muna mga istorya karon. Ang pinakanindot sigurong tulay inyong gamiton kanang Davao Samal Connector Bridge amo na gamiton sa mga alag para makasumpay og balik sa mga Duterte. Nangita daw tulay. Okay, makig-amigo daw. Kuyawa no, dali ara makig-amigo no. Human ang grabing pagpandaot mga higala makig-amigo na. Si Buboy Alag ang asawa ni Libit diha sa kining sentro sa Turil. Mudagan po kunog kapitan mga higala dinas barangay Bato. Kaya gunitan yun kuno niya na tanang mga kwari kuno. Kuyawa mo Buboy Alag. Mudagan daw mga higala kapitan sa Bato Turil. Okay, ang tanang mga kwari daw sa Bato Turil. Gunitan daw ni Buboy Alag. Kuha na may higala. Pero dagarabag sa bungiro po di dapitas Bato Turil, si Kagawad Cabanyas, a.k.a. Dodong Tiguang. Sa bungiro po. Napakoy amigo din na. Nga sa bungiro po. Kada humagpabil, dagan sa bungan. Kaya mo posta sa iyahang manok. Mo ganina. Kaning sabong manggod mga higala. Casino, sugal, no? Mamamagod ni ingno nato og last resort. Pag ang tao mga higala wala na'y oportunidad sa trabaho, wala na'y oportunidad mga higala sa negosyo, sugal ang ilaha mga higalang last recourse. Kay pamasin o matsambahan. Kay nakakita ra ba ko og white lady, buinas sa na makakita daw white lady. Muadto ko sa sabungan, basig maghurumintado paning akong kapital. Ana ba? Di ba? So, kuha na lang, kana bang pamasin ba? But kanang online, burag lisod yun na.
Tungod kay kung ingnon nato o i-regulate lang siya, dili siya total ban, who will regulate? Ha? Pagkor? Can Pagkor regulate anang online nga betting? Oh? Pulis, samot. Kadaghang pulis diyang sige mahigalag, sugal anang slot machine sa cellphone. Sige, talpak mga higala anang online sabong. Kadaghang mga pulis, ana. Oh, di ba? Kadaghang mga pulis mga higala nga gambling enthusiast pod. Muna nga, dili gyud magsilbi ang regulation tungod kay wala tay ability to regulate mga higala. Walay ability to regulate ang gobyerno. So, if it is really an offensive ngadto sa ato ang public morals, maghatag lag problema, ilabi na sa ato mga minor de edad o sa pamilya, magdugang sa ato ang kalisod, magdugang sa krimen kay mangawat naman mga higala o ipusta anang online, di ba? Ma'am Susan Gadiani dinas Lubugan, good morning. So, wala siya mga higalay luna ubos sa atong balaod. And therefore, total ban is proper mga higala. Total ban is proper. Alright. So much ana, no? Kaya ito pa man ang monitoron kung unsay mamayong dagan ana sa Senado o Kongreso. Kaya naa sila lain-lain mga igalang version ana. Therefore, naay kanang bycam nga maumol aron hisgutan kung unsa gyud, no, ang kining gitawag natog maayo nga version mga higala pag-abot din ha anang pag-ban, total ban sa online betting or online gaming mga kaigsoon. Bali, ang makakwarta na, kanaraman din ng mga kapitalista mga higala nga nagapadula. No? Mure makakwarta na. Ang gipangwartahan, ana, ang mga ordinaryong sugarol. At klaro-klaro lang pagka-istorya. So, gusto taog lingaw-lingaw, at tutag sabungan. Anang makakwarta ang gobyerno, nga masala po tinuod. Kaya minor de edad ka, di man yung kapasudlon na ng mga sabungan. Makitaan man na sa mong dagway, minor de edad ka, ay dili pwede. Asa mong ID? Oh, labi na diya sa matina, stick to kay ng matina din na, di yung kakasud din nag-minor ka. Di ba? Oh, hasta man gani din ng mga adik gani, mahadlok na mga musulod anang matina. Kay basig pakalitan may galag trangka ng gate din ha, nya pangwaag ihi, ipang drug test na din ng mga musulod nga nagagamit mga igala o kanang kwan, drugas, hadlok kay sa matina. Oh, kuya nag-management ng matina din na, di na basta-basta mga higala food management ang matina. Oh, muna ginadayo. Ay, nindot ng matina. Alright. Dito mga higala aning sabong. No? Kay wapa maputol ang istorya ni Kuya Tutoy. Batok kang Gretchen o kang Atong Ang. Oh? Kay ang latest karon mga higala nakabalumog unsa na pot. Ang mga pulis, di ba, daghan kayo mga pulis nga naduhig? Nga mga sinuhulan ni Atong Ang, kung naa siya ipaihaw, dalon sa pulis, ang pulis, maoy mo mangita, maoy mo dampot, kahuman, i-turn over dito sa mga tig-ihaw, mga higala, sa Taalik, kay ang Taalik, mao din na ilahang slaughterhouse daw, ni Atong Ang mga kaigsunan. Pastilan. Kahuman, buko na mga higalang tiyan sa tao, butangag bato, butangag balas, para dili mulutaw. Oh. Nangayo na ba si Buying Rimulya og tabang sa Japan para sisiro ng mga kalag, mga kalansay mga higala din ha sa kining kuan, Taalik, kay burag naagi daw din ha sa Taalik. Now, ang gipalupok na po ron sa mga pulis, wala nila gisintro mga higala si Atong Ang. Amot nga nung wala nila gisintro sa investigasyon si Atong Ang, nangita ron ang mga pulis ug laing ang gulo mga higala sa investigasyon aron malihis siguro si Atong Ang ug si Gretchen aning trabahoan ni. Gipagawas karon sa CIDG dito sa Manila nga ilaha kunong giimbestigahan mga higala ang isyo sa game fixing o kaning unsihanay kuno sa mga sindikatong sabongero nga maoday hinungdan
nganong na ay mga forced disappearances mga higala, mga na-missing nga mga sabungiro. Kay ang mga suspect pod kuno, mga sabungiro rapod. Pero si atong ang sabungiro man pud. Pero murag kung imo paminawon ang ilahang investigasyon, mawala sa limelight mga kaigsuunan. Mawala sa limelight si atong ang. Mawala sa kontrobersiya mga higala kay ipokus naman dito sa kanang unsihanay sa kanang droga. Unsihanay sa droga, unsihanay mga higala anang sabong. Nga kana bang sultada nga mahina malakas. Lutong makaw na daan. Kabalo unsang manok ka ang mudaog. Katong manok nga batik kay naong motoy mudaog. Ang manok nga perting gwapuha pungkan kayo mga higala. Kuyaw kay barog 45 degrees ang ikog. Pagkahigo nimo murag mabangag ang ruida. Pero di ay mapildi di ay to mga higala for whatever reason. No? Nga hinimuan mga kaigsuunan anang mga sindikatong sabungiro. Tungod kuno anang mahina malakas nga style sa sultada. Nga gipasiugdahan sa usa ka sabungiro nga ginganlan pod mga bahay sa mga witnesses. Nga gipangita na pod doon sa mga pulis. Mao daw ang daghang mga sabungiro ang nangawala. Actually, ang kanang atraso ni atong ang kanang iyang online nga giigo sa mga sindikato mga higala na amang gyapon nay koneksyon sa issue sa game fixing. Kaya ang online, awar ko na. Diri mga higala sa Davao o sa Mindanao, sa Region 11, na ay daghan kayong sigit pamalit dirig mga manok, pang-online daw. Bahala daw bungol, bahala daw ang imong manok, banga pastadyaw mga kaigsuunan. Basta sinaw lang daw, nindot og purma, paliton og tag 2,000. Paliton og tag 2,000. Bahalag ba nga? Bahalag ang manok nimo, buralag mamalakpak mga galag abot sa ruida. Di mo bunal ang tiil, mo palakpak ra. Paliton og 2,000. O sa may purpose ana. Di ba? Gamito na mga higala sa sultadang mahina malakas. Kay kung ang tigpasiugda sa online sabong manggod, dili mo diskarte mga higala, pirmi siya pildi. Gusto niya nga kanang iyang 30%, nga makuha, mudaog magdili, ang yamado or ang dihado, na magina sa 30%, daog na magina pirmi di. Gusto pa manggod ng samungiro nga padakan pa na. So, ilaha mga higalang sayron nga kanang sultadahan na, mahina malakas na, di ay nindot kayong manok di yun mabunal, kana, ibutang tanan ito sa mahina. Di ay batik kayong naong, perting maiwa, perting kusuga mabunal, ibutang tanan sa malakas. Alam na natin yan, kung saan tayo. Di ba? Dagang kayo, sige pamalit mga higala, karon di, og manok nga kanong tag 2,000. O sa may purpose, anak, nga di man ka na muaway og tarong nga dapat ang ato ang iapil anang sabong kana mang muaway og tarong nga manok. Ngano magpalit man tag manok nga ipapatay lang dito sa ruida, di ba? Sindikato man mga higala nga trabaho diya sa online. Sindikato na nga trabaho sa online. O ila mga breeder, okay lang po na kay at least ang ilaha mga basura mga higala, ilaha lang pasinaw-sinawon, syampuhan lang mo sinaw, ilaha na mga higalang mabaligya og tag 2,000. O niya, napag yung mga ahente, los-loson pag yung ayo ang presyo mga higala, hangyoon na lang 1,500. O niya, ang baligya ay na dito, tag 3,500 man dahil na mga kaigsuunan. Los-loson pag yun ang mga ahente nga mga tambalos-los. Reklamo taon ang mga breeder, pati nang mahala sa feeds karon. Kahuman, los-loson pa yung ayo ang presyo. Sige na lang. Kaya di man po na mapusla ng manok na, dagway ramay gaayo na. Basta manok, nga dagway lay gaayo, dili kayo maayo moaway pang online na. Now, usa may purpose ana. Para makailad mga higala sa mga naga-online betting. Dili ta okay, isum-in manas kamera mga higala pagkaguapo nga manok, pungkan kayo. Pungkan kayo napay iko nga mura nagkurtina. Taas kayo. Dili ta. Sos kadto ning manuka mga higala kay banga pa man dito sa tadyaw di ay. Kay ang isyu mahina malakas nga sultada mga higala. Di ba chupi man na online? Wala
Murag, kung ako, mupusta ko ang online sabong, ari ko sa batignaw, nga manok. Kaya mo na kasagarang mo daw. Kaya di man, mupusta ang uban anak, kaya batik kay naw palang daan, no? Pildihuno na. Pero mao di ito mahigay ilahang padagun. Ang katong nindot kayo gitsura, mao di ito ihawnon mga kaisunan. Mo to'y pildihunon. Ha? Mao na. Di ba? Sir Alan Vergara Arieta, good morning din na, sir. Butang nyo na ninyo na lugar asa mo dapita, kaya para mag-greet po na nato na din ang inyong mga silingan. Labi na sa to ang mga suking tigpanubay. So maon na ay kamatuoran. Awaron, daghang kay nagalibot suroy ron din ha. Malit mga higalaan ng tag 2,000 online, pang online basta gwapo lang daw naw sinaw. So nganong kinahanglan magwapo naw sinaw? Ang requirements na karon sa mga manok nga una palitod with pleasing personality na. Ha? Nganong kinahanglan man with pleasing personality para makailad. So ilad ay gyapon ng online sabog ilad. Diya ka mo pustahan ng gwapo kayo, pero patyunon dahil pag-abot sa ruida. Wa na'y kalainan, anak, mga higalang, never mind. Unya, ato ni mga higalang palawman. Labi na ang istorya ni Atong Ang o ni Gretchen. Karon taon-taon, sa ato aga pagbalik, kuman lamang pipila ka mga pahinom daw. Isyu sa masa. Magandang umaga at live mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na ang lagay ng ating panahon ngayong araw ng Martes, July 8, 2025. Unahin muna po natin yung ating mga inisyu na thunderstorm advisory. Dito sa ating bansa ay may naka-issue na thunderstorm advisory as of 3:57 a.m. Particular na nga dito sa may area ng NCR at karatig ng mga lalawigan. So as of 3:57 a.m. po, may mga pag-ulang nararanasan sa bahagi ng Zambales at maaari ding makaranas ng mga thunderstorms ang ilang bahagi ng Bataan, gayon din sa may bahagi ng Pampanga, Bulacan, gayon din po dito sa may Tarlac, sa may bahagi ng Cavite at sa National Capital Region. Maaari itong magtagal hanggang bandang alas 6 po na umaga. So magbibigay ulit tayo ng update. Muli po, inaanyayahan namin kayo na bisitahin itong panahon.gov.ph kung saan makikita po ninyong iba't ibang mga thunderstorm advisories at mga rainfall information sa ating buong bansa. So ito po ay nilalabas ng ating iba't ibang mga Regional Services Division sa buong Pilipinas. At sa ating latest satellite images, makikita natin patuloy pa rin yung pag-iral ng southwest monsoon o habagat sa ating bansa na siyang magdadala pa rin ng mga pag-ulan, particular na nga dito sa may kanlurang bahagi ng Luzon, ng Visayas at gayon din dito sa may Mindanao. Nakikita natin this week, mababawasan na po yung mga malalakas na mga pag-ulan na naranasan natin, particular na nitong weekend, lalo na itong bagyong si Bising ay papunta na po na may international name na Danas ay patungo na dito sa may bahagi po ng mainland China at inaasahan nga natin na ito ay tuluyan ng hihina at magiging isang low pressure area na lamang. At dahil doon ay hihina na nga rin itong habagat na nakakapekto sa ating bansa. Sa ngayon din, wala tayong minomonitor na anumang low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. So wala po tayong bagyo ngayon sa loob at labas din ng Philippine Area of Responsibility. Bagamat makararanas pa rin ng mga thunderstorms, lalo na sa hapon hanggang sa gabi, ang malaking bahagi ng ating bansa. So unahin po natin dito sa Luzon. Inaasahan pa rin natin ang malaking tsansa ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkilat, pagkulog. Partikular na nga dito sa may kanlurang bahagi ng Luzon, itong Ilocos Region, gayon din sa may Central Luzon. Kasama rin yung bahagi ng Batanes at Babuyan Islands, ang National Capital Region ng Metro Manila, gayon din ang Calabarzon. Makararanas din ng maulap na kalangitan ng bahagi ng Occidental Mindoro at gayon din sa may area ng Cordillera. Ang nalalabing bahagi naman ng Luzon, partikular na yung Bicol Region at na labing bahagi ng Mimaropa at Cagayan Valley Region ay makararanas ng mga isolated o pulong-pulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog sa hapon hanggang sa gabi. Ang agwat nga ng temperatura natin sa Lawag nasa 25 to 31 degrees Celsius. Sa Tuguegarao naman 25 to 33 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Baguio, 17 to 19 degrees Celsius. Sa Metro Manila, 25 to 31 degrees Celsius. Sa Tagaytay naman, 23 to 29 degrees Celsius. Habang sa Legazpi, 26 to 33 degrees Celsius. Dito naman tayo sa Palawan, Visayas at Mindanao. Malaki rin yung tsansa ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan sa bahagi ng Palawan. At ang agwat ng temperaturang mararanasan sa Kalayaan Islands ay 24 to 31 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa naman, 25 to 32 degrees Celsius.
malaki rin yung tsansa ng maulang panahon or maulap na kalangitan sa bahagi po ng Western Visayas, particular na nga dito sa may area ng Antique at Aklan. Ang nilalabing bahagi naman ng Kabisayaan, maaari pa rin makaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog, lalo na bandang hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura natin sa Iloilo, 26 to 32 degrees Celsius. Sa Cebu naman, 25 to 32 degrees Celsius. Habang sa Tacloban, 25 to 33 degrees Celsius. At dito naman sa bahagi ng Mindanao, posible rin po ang maulap na kalangitan na may makalat-kalat ng mga pag-ulan sa bahagi ng Zamboanga Peninsula, ng Barm, at kasama din ito ang lalawigan ng Sultan Kudarat. Yan po ay dulot din ng southwest monsoon o habagat na nakakaapekto sa may kanlurang bahagi ng Mindanao. Ang lalabing bahagi naman ng Mindanao makararanas ng mas maliwalas sa panahon. Pero posible pa rin po yung mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog sa hapon hanggang sa gabi. Kung minsan po nagiging malakas din yung mga pag-ulan, kaya iba yung pag-iingat po sa mga potential pa rin ng mga flash floods and landslides, lalo na kapag meron tayong mga severe thunderstorms. Agwat ang temperatura natin Zamboanga, 24 to 32 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro naman, 24 to 32 degrees Celsius. Habang sa Davao, 25 to 32 degrees Celsius. Sa lagay ng ating karagatan, makikita po natin na katamtaman hanggang sa kumisay maalo na karagatan ang mararanasan, partikular na sa may hilaga at kanlurang bahagi ng Luzon, habang ang nalalabing bahagi ng ating mga baybayin ng ating bansa ay banayad hanggang sa katamtaman na magiging lagay ng karagatan. Wala po tayong nakataas na gale warning, bagamat mag-ingat pa rin po, lalong-lalo na nga dito sa may hilagang bahagi ng Luzon kung saan inaasahan natin na katamtaman ng kung minsan po ay maalong karagatan ang mararanasan. Lalong-lalo na po yung mga maliliit na mga sasakyang pandagat at maliliit na mga bangka. Samantala, ang araw natin sisikat mamayang 5:33 na umaga at lulubog ganap na 6:30 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms, sa X, sa Facebook, sa YouTube, at sa ating mga websites, pag-asa.doc.gov.ph at sa panahon.gov.ph, kung saan makikita nga natin yung mga activations natin ng mga thunderstorm advisories at rainfall information at iba pang mga impormasyon sa lagay ng ating klima at panahon. At live nga na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Padrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Magandang umaga sa inyong lahat. A blessed Tuesday sa inyong lahat. Balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang doon na 45 minutos na kalabay human ang alas 7 sa buntag. Kini bang i-remember ninyo ba? Kaning mga na link karon ni atong ang mababay sila Lagritsin, si Sunshine Cruz, mo ni mga 80s nga partigyong ngilngiga, no? Mo ni mga artista mga higala sa kini nga mga pelikula nga ginapantasyahan ni Juvenal Burgos kaniadto. Karon, mga senior citizen naman na sila, no? Michael Kurong, good morning din ha. Tradisyon sabong kung mag-istorya mo, dili lang adunahan na ang papiktuhan. Bitaw. Okay lang man ang traditional sabong, pero kanang online man gud lisod na. Na ato balikan mga higala. Mao ni ang mga ginapantasyahan kaniadto, di ba? Kung kanus ana tiguang mga higala sa kapan ni paingon ngadto kang atong ang mo pud biliban akong atong ang musukol pod mga higala bisag senior citizen naman na sila Lagritsin siguro o hapit na, di ba? Pero kuan gyapon musukol gyapon mga higala o kaning sila kuan kaning asawa ni Cesar Montano kaning atong si Sunshine Cruz kay na nga link man ni kang atong ang hasta pang pag-umangkon mga higala ni Greta na link pag-apil mga higala pastilan basta kwarta lagi boss atong idol kaayo sa mga sabungero nga puntos mga higala, puntos diri sa Matina, puntos sa Gunoy, puntos dito sa Tagum ay ini ana sa sabungan magdala-dala pod mga higalag uyab kay boss god ana gid na basta boss ka sa sabungan agi dala-dalang uyab makahapyod gyud
Damay anang namahaw kay lagi sa tradisyon. Mao gani. Dili ang total nga iban ang online. Ang traditional nga sabong o kaning casino wala labot. Kay ma-regulate man gud na. Kay moagi magkag-entrance may bawaan ka karon kung minor ka. Di ba? Naong palandaan ni minor ay pasudla asa mo credential be. Magpamatuoy nga kuan na ka 18 ka na or above 18. Pero di agad sa online, di man na masanitize mga kaigsunan. Butang nga maoy giprotektahan anang naisgutang plano nga total ban mga higala. Taon-taon ato ni nga balikan human lamang pipila ka mga pahinumdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Balik na magkala din sa ito panagkuyog sa programa ng Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. 50 minutos na humanang alas 7 sa buntag. Matod pa ni Juvenal Borjos na ay handos mauna bus. Na ay handos. Wala pa man yan itong 80s ang handos karon naman eh. Na ay uban din na ispray mga higala. Ang resulta kanang ispris kinataw para daw mo dako. Tinuod yun, ni dako mga kaigsuunan. Kay na allergy man, ni hubag mga kaigsuunan, pero tinandako as kinataw. Ayaw mo kumpiyansa ng ispray. Okay, ma-irritate yan ang skin sa inyohang kinataw. Patay gin mo diya. Hubag na. At to kagos doktor paingon. Doon ay 50 minutos na human ang alas 7 sa buntag. Now, ato nga balikan. No? Makapangutana ta mga higala. Nga kaning gihimo karon sa mga pulis. Nga nag-imbestiga aning nga wala nga mga sabungiro nga giingong gipangitsa na mga higala dito sa Taal Lake. Dili ba ni siya diversionary tactic mga higala? Aron ilihis ang mga revelation ni alias Totoy nga nagduhig mga kaigsuunan aning bilyonaryong negosyante gambling tycoon mga higala nga si Atong Ang og si Gretchen. Muna ato ang pangutana karon dinha, no? Although ato magipasalamatan ang pulis tungod kay naa mga higalay lain nga anggulo. Although kanang lain nga anggulo, makahimo na mga higala og grabing anggulo sa investigasyon. Tungod sa kadaghan sa anggulo, grabing anggulo talaga. Di ba? Kuya John Cordoba, si Kuya Governor Michael Curong, sa The Fraternal Order of Eagles, Davao Region 11, shout out din na. Kuya, may buntag. So, anggulo talaga. Kay dami ng anggulo na tinututukan ng ating mga investigator. Yan, anggulo. So, ayaw na lang kuya anang spray-spray. Gaan ta na lang kag Handos Power Coffee. Sure ball pa. No palpitation, pure erection. Now, kani mga higala, posible man po ni.
Pero ang bottom line manggod gipang-ihaw. Kinsa may na ay kapasidad mang-ihaw. Ang mga sabongero, pag naay oportunidad, naagyo na ay kapasidad nga mohimo mga higalag panikas, mohimo og binuang, mohimo og sindikato. Pero ang kapasidad nga mag-ihaw mga higala mo, kidnap ug mang-ihaw, maunay dako kaayong pangutana. Kinsay dunay kapasidad ana? Ang ordinaryo bang sabongero duna bay kapasidad nga manghablot anang ilahang mga kontra dinha sa sabungan kay nabiktima sila sa pagpanikas, kahuman mo gamit og pulis, kahuman mo bayad og pulis, kahuman ang pulis mo turn over ngadto sa tig-ihaw nga bayran pod nya, kahuman iitsa ngadto sa taalik. Ordinaryo sabongero naabay kapasidad ana? Wala. Wala mga higala. Kana magbinuang daw kadinas Manila Arena, matod pa aning mga sabongero, mga higala taga Davao nga naabot dito nanguli mga higala kay nahadlok. Nga o magbinuang ka dito, madunahan ka dito, duda pa man nga nagbinuang ka. Sudlon ka dito sa mong kakaos, tadtaron ka dito, isud ka sa sako. Kahuman, wala na. Tapos na, wala. Usaon tama, April Jean mo na to, De La Raso. Good morning din ha. Mga taga Mandog, DDF. Good morning ninyo. Kisa may nay kapasidad mo himo na. Di ba? Ang mga impluwensyado lang og adunahan nga mga sabongero og tigpasiog dag sabong. May nay kapasidad ano Ikaw, ordinaryo ka lang sabongero, ordinaryo ka lang nga mo taya ay dag sabong, puntos. Ordinaryo ka lang nga masyador. Kaya ba na nimo na himuon ng mayon ana? Nga naa kay kalaban imo dang ihawon? Anag matina kung naa kay kalaban nina kay wa mo magkasinabot. Kay kanang palusot-palusot mga masyar ba? Atik-atik. Imo dang inahon, kaya din mo yaw, di man ka makaihaw na. Unsay resolution sa management? Adto dito sa opisina magreklamo ka aron ipatawag ng taong imong gireklamo tan-awon sa CCTV. Kay naay CCTV makita kung unsa gyud tinuod, ikaw ba ang nagsultig tinuod o siya ba? Ma-resolve na. Ingon ana din na sumatina. Pero dito, pag masakpan ka dito, tataron ka diya sa sulod sa kakhouse. Sud kag sako. Ingon ana mga higala daw dito. Munang nangahadlok ng uban, nga mga maldito nga mga sabungiro, musod anang Manila Arena. Dili 90.7 Love Radio. Sumala mga kaigsuunan ang realidad din ha. Kay usually sa sabungan, rule of the thumb ang gamit din ha. Pag mo approve gani ng management, patay ka. Mo ingon kay ng management, iban ka. Unya mga panya pag ilang management ngadto sa ubang sabungan, ngasta sa ubang sabungan, iban jud ka. Mayong kag due process, why due process din na. Pag makita na sa TV, mora na due process din na. Pag makita sa CCTV nga nanikas ka, wala na dagang pangutana. Bayad. Kung di ka bayad, ban ka sabungan. No? So, dito lahi, pag makita ka sa CCTV, wala due process CCTV tanaw, nanikas ka, tadtaron ka dito sulod sa kakhouse. Patay ka. Cypress Garcia, good morning. Kung iundang ang online gambling sa John, makuhaan mo og ads, pero okay ra mawala, sir. Ayaw lang kaputi kay Jun kay mauna ang futures Pilipinas. Oo. Di man daghag ads diri, gadasok ng ads, uban gani balibaran gani. Herbal gani diri parte nagkuagi offer diri, why gidawat. Diri sa mua sa 90.7 Love Radio. Daghang ads duol diri. Muduol bago na sa gaway na minaw. Magpa-ads bago na sila gaway na minaw diri sa 90.7. Daghang yung naminaw kay daghang mag-ads mga higala. Mo na indikasyon nga daghang naminaw ang istasyon kay daghang nisalig nga mga advertiser. Di ba? Mo na ayaw ninyo nagipaundang ng among ads. Oy, kay mo na among panginabuhian.
Saon na lang akong sweldo, kinira ba akong sweldo, di baya ni pang pamilya, pang didang ra ba ni? Pang didang ra ba ni akong sweldo dire? Oh. Short, kung ipang didang ni short ni sweldo. Ha? Ngano man. Kada mga didang grabe na ka-demanding, no? Demanding para sa asawa mga igala. Ang asawa mo agwanta, pero ang didang, pag di nimo matagaan, mangita naglaing didong. Mo na realidad. Kani karon mga naminaw na to nga mga announcer, mga disc jockey, ayaw na mo anang didang-didang, didong-didong. Gasalig mo sa inyo ang tingo nga, dako kayo nya at Chop Boulevard kayo ang uyab, ayaw na. No? Kaya ang karon ang uso sa mga didang kwarta. Isa kung sa pa nakadako na imuhang tingog. Ha? Wala na kay kwarta ang ipangita ron sa mga didang. Labi na kanang didang nga angkan mga higala na ay anak na gigatas, agaray patay ka din na. Hubsan ka gyud din ha og kuan. Hubsan ka gyud din ha og oil. So, kana mga higalang sugal. Nga giingon nato. Wa man ay problema. Sahay kanang kapoy ta, gusto ta maglingaw-lingaw, gusto ta mawalang problema, gusto ta mo recharge, mo nang matutag sabungan, kay dito sabungan makakita ta dito mga paborito natong color sa manok, may mo away, ganahan ta, nya to mga kaila dito, makitaan po nato. Ma-recharge ta sa tong problema ba nya masahay kanang mga tigpalasto din ha, buwagag buhok, ha? Mo himas-himas sa imuhang likod, nya parting humuta, di ba? Kuya John Cordoba. Mo man paborito ni Kuya John Cordoba, madto dito sa bungan. Di ba? So, given na siya mga kaigsunan, uli ana, di ba, ni Kuya John Cordoba, di ba, recharge na. Grabe ka, recharge. Full charge. Dili lang kay recharge. Full charge, iniguli. Kay, katulaging mga buwagaw buhok dito, humot kaayo. Anya, labyug-labyugan ka sa buhok nga, buwagaw nga taas kayo. Patay kang bata ka. Di jud ka kabalibad. Nya ingnon dayon ka nga, sir, hapit ng alas 9, sir. Sa imuhang numero. Ang akong numero day kay 0919. Dili sir ba kanang numero nimo sa last. Ayaw nang imuhang number, sir. Makuanta na masilusan ta sa imuhang asawa. Masilusan atik-atik na. Wala man ko'y asawa, ulitaw man ko. Bisagog daghan kay anak, nagganaya ng anak mga igala. Wa gihapoy asawa. Ana man ang birada din ha. Wa man ko'y asawa. Akong asawa na aman sa abroad. Mao ba sir? Nya unsa man kanang inighuman ron sa sultada ron. Asa man daay ka? Asa man daay ka? Wa na kapa na ng mga linyahan na. Kay masahay, musuroy man puntaan ng subungan mga kaigsuunan manggod. Gani, di way lipod-lipod. Makadungog man taan lang mga hinunghungay nilang burag pato ba. Anak man ang istorya basta maghunghung mga igala. Burag pato? Lami kay mo patutin ba? Burag mga pato mga higala. Puntos na. Mga puntos na. Boss! Mura po nagsi atong ang. Ana na siya tong ang mga sabungan. Gina si Gretchen mga igala. Muna siya idol, no? Sa mga sabungiro. Kuyaw kayo mo pago, mo parada, o nya na chika babes kilid. Gini mga idol sa mga sabungiro, kada mga engineer din na nga way project nga mga puntos. Idol na. So, karon kay na kontrobersiya mga higala tungod aning pagpatimaw sa usa ka alias Tutoy nga sinaligan. Ani mo gud siya? Nganong sulti ta nga ang mga statement ni alias Tutoy very credible. Tungod kay na stipulate niya mga higala specific ang mga panghitabo, ang sequence of events. Kaya niya mga higala ma-enumerate. Kaya niya ma-recap, no? Nga masulti na ito, tinuod yun ang nagapanghitabo na kay mo ko inside man siya mga higala sa istorya sa uban. Ikaduha, kay ang gihimo karon ni Attorney Lorna Kapunan, character assassination. Kanas Tutoy, nagkaso, wa na'y ayo, tulibagbag na, ug labaw tanan, di na dapat ninyo paminaw, di na angayang tuhuan. Muna yung mga diskarte karon sa abogado ni atong ang. Pero paunsa nimo, maribat
ang kamatuuran. Kani kamatuuran ni. Paunsa maribak ang kamatuuran mga higala. Ha? Nga si Totoy 15 anyos kapin dinha kang atong ang. Di ba? Kani paminaw. Mga naikurso din ng komersyo, management particularmente, di ba? Sa employment, no? Kini mga employment opportunity, kanang mga natagaan mga higala kay gayunan nga makapangempleyo. Di ba natay award? Unsa man ang ato ang award? Loyalty award. Usually, steward ko sa rank and file, na mo pong steward sa union supervisor mga higala. Tas kog naibawaan aning kaning award sa mga empleyado. No? Di ba ang award ginahatag every 5 years? Na kay plaque, na kay plus 5,000, depende no sa inyong CBA o depende sa inyong kumpanya kung may CBA. Kauman pagka 10 years nimo, tagaan kag 10,000, naana po kay another plaque, lahi nga kulor nga plaque. Congratulations for your unwavering support to the company for 10 years, sort of loyalty. Ang award mga igala. 15 years, lahi na pod, award. 20 years, lahi na pod. Di ba? So, every 5 years na award. Sa tuwa pa, kung sundo na nato nga sequence mga higala para sa kining employment, si Totoy nakalima na nag-award. Loyalty award kang atong ang. Kay 15 years na siya mga higala. Ha? Kunya nga nung karon mo ingon ka nga di dapat tuhuan. Nga grabe man nagka-loyal dahil ni atong ang na siya tungod kay 15 anyos na siya mga kaigsuonan na atong. Diba? So mo lang ingon ko. Lisod kaayo. I-assassinate ang karakter ni Totoy isip state witness batok kang atong ang. Tungod kay kamatuuran eh. Di ba? Muna pinakalisod o pinakasakit mga higala nga imong tuison ang kamatuuran. Oh? Lisod tuison din ang kamatuuran. Dodong Hernanod, good morning, naminaw gyapon diri sa may ilam. Kaning small time Lotto June, nagkatag na lang hangtod pas bukid. Daghan kaayo nga kawatan og lubi kay itaya sa small town lottery. Wa gyud ko mauyon aning trabaho Aw kana. Uban din na ba mga bata ra ba manayaan ng mga STL din na. Dapat i-regulate gina. Na naman na. Di man na online pod. Pero sugal gyud gyapon na. Pero kanang mangawat kag lubi kay mahal kay rong lubi. Ting malas lubi ron 68 ang kilos ko plus. Para itaya nimo makatigom kag mga pulo ka lubi. Mga 1 kilog tunga naman siguro nas kupras, 2 kilo. So, kay itaya og loto. Ang tawag ang mangawat og lubi mga higala, manggold na siya. Basta taas ang precious lubi. O gold ang tawag na, manggold ta. Manggold. O niya, ang gamiton pambunot, kanang magsapsap lang mga higala o ganing kwan, punuan sa kahoy, dito buntan mga higala ang lubi. Ang uban, di na kuprason, tinibuok na. Unang uban nila kanang tinibuk og kupras may numdum na ko ana. Diya ba sa Central Bank? Amigo na ko tong una. Dito pa ko sa laing planeta. Nangitag si Kabib. Ingon daw ang bugaw mga higala. Unsa may imuha sir? Tinibuok o katong kupras? Amigo na ko. Kana lang ako tinibuok lang yun ako. Mother, oy! Ayaw ng kupras, kalain po na, baho-baho naman siguro. Pandamay. Tinibuok lang yun, ayaw ng kupras, kay baho-baho na lang ng kupras. Ay, nako. Bitaw, atong balikan mga higala, ang burden of evidence sa part ni atong ang burag maglisod nga isuppress ang testimonya niining nagpaila mga higalang alias Totoy. Muna niya akong ginaingon. Si alias Totoy, gikuha na ni atong ang for 15 years because thinking nga he can be an asset sa iyaha mga higalang mga pasugal nga negosyo. No? Masugo. Asset. Kamaw laminaw karon. Nag-asset-asset mo din ha. Hinumdumi ninyo kanunay
dili forever ang asset. Ang sakit nga kamatuoran, kanang asset, labi na sa mga law enforcers, ang tumoy ana, you will become a liability. Oh. Pag liability ka na, dapat na kang hipuson. Di ba? So, better, ayaw na lang pag-asit-asit kung dili ka gusto nga mahipos pag-abot sa tumoy. Because ang tratamento sa imuha karon asset ka, pag-abot sa tumoy, liability ka na. Nganong may mo kang liability? One, because na ay tendency nga masakit kag hydrocephalus. Mudako ang imuhang ulo kay sa kadugay, Mingon ka, kapako na. Di ba? Di na ka musunod sa chain of command. So, hydrocephalus na ko mo uno. Liability ka. Worst, tungod kay daghan na ang imong nahibawan nga ilang kabuang sa imuhang amo, maunang mahimo kang liability. Maunang kinahanglan ka nga hipuso nila mga higala. So, ayaw na lang pag-asit-asit kung di ka gusto mahipos pag-abot sa panahon. Taon-taon, balik ta, manlaman pipila ka mga pahinumdom. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit. Balik tayo magkala din sa ito para kuyog sa programang Issue sa Masa, sa 90.7 Love Radio. Doon na 11 minutos mga bay, human ang ika-alas 8 sa buntag. Now, sa ato magkiksunan din sa Island Garden City of Samal. Good morning din na si Delta Challenger sa shout out sa Talumo Police veterans. Good morning ninyo diyan mga taga Talumo Police. Nagalanog-lanog din na mga higala ang ato ang kining istasyon, 90.7 Love Radio. Diya sa Arroyo Compound, mayong buntag kanatong tanan din na. Alright, dirita mga kaigsuunan sa istorya nga gibulabog karon, no? Naana po namulabog mga higala sa Senado. Kay ang Senado kuno na ay dako kunong pork barrel ang mga chosen senators worth 140 billion all in all. Nga gi-insert mga higala sa controversial nga 2025 GAA o General Appropriation Act. Ang worst ani kay ang so out of 140 billion mga higala, ang dako daw kaayo og pahat niini ang Sorsogon area nga lugar mga higala ni Senate President Chis Escudero. Napatay kang bata ka, no? Mao kuno mga higala ang pinaka kuan
dako og pahat aning 140 billion plus. No? Nga gikalta sa 6.3 trillion nga budget alang sa 2025. Pero murag wa man mga higala mo kuan, wala man mo salir mga higala na. Kay si Chis Escudero, di man jud gihapon kayo, di man jud sa pabor ani may galang impeachment based sa iyahang mga pronouncement, di ba? Murag di naman gyud ni madayon siguro ning impeachment mga higala. Ma-frustrate ani si Vice President Inday Sara. Kay gusto na magyud si Inday Sara og bloodbath. Tungod kay gusto niya ihikyad sa publiko atol sa trial. Kung sa iyang tanaw, ang trial mao mga higala right time, right venue mga higala. Aron nga iyaha nga masulti. Unsa ning pangwarta ni Lisa Marcos aning white envelope. Patay kang bata ka. O uban pa mga higalang ingno na to corruption obo sa Marcos administration. Now, speaking of impeachment, doon na pagklaro gyud Chis Escudero. Gadili sila mga higala, no? Makalihok as impeachment trial tungod kay ang 20th Congress kining bag-o man nga congressman o re-elected mga higala, walay authority gikan sa 19th Congress. So ang solusyon din kinahanglan pa nila mga higala ang plenary, magplenaryo pa para naay prosecutor mga higala. Kay paunsa makaproceed ang trial kung walay prosecutor. Mga tunabot sa punto nga ila dong i-appoint mga higala si Lorna Kapunan nga mobarog in behalf sa mga congressman as private prosecutor, which is in defiance mga higala sa balaod o probisyon sa balaod nga nagsulti nga ang prosecutor lang katong mga congressman. Di ba? Sir Oser Rivera siguro ni Ribalib. Good morning, murag na una pa man ni file si atong ang og kaso kang tutoy. Dili ba dapat baliktad? Either man na siya, kailan lain man ang kaso. Pero kana mga higalang isyuhan na better gyud nga masaka gyud na sa korte. Masaka na sa korte god. Not billable manguna perti na nagana 108. So 108 counts usa pagpiyansa ang atong ang ana bisag daghan siya kay kwarta, di siya kapiyansa ana mga higala. Kay non-bailable offense ang kaso. Now, ato ang balikan mga higala. Dili maka-move, no? Ang impeachment trial kay walay prosecutor. So kinahanglan pang plenary kay nahumana ang authority mahigala as prosecutor sa mga congressman ni adto pang Hunyo 30. So wala na tapos na gyud, no? Tapos na mga kaigsuunan ang issue mahitungod aning impeachment. Usaon pa man naron nimo? Ikaw karon be, tambalos-los ka. Mugasto pa kag kwarta para sa imo mga kauban ng congressman para bayaran nimo sila. Para mubarog yun sila ilahang siging-sigingon yun si Inday nga sa trial. O niya kabalo makagihapon nga ang boto sa mga senador pabor man kang Inday, magsayang-sayang ka lang sa oras. Wala na, tapos na niya, bumirang pa sa imo wala na yun. Mangita ka na laglaing isyo nga madaot si Inday Sara para at least naapa kay tsansa sa 2028. Pero kung maura na isaligan ng mga isyuhan na wala. Labo mga kaigsunan. Kaysa ako nang ginabalik-balik, dead on arrival na ng impeachment complaint nga naabot mga higala dinha sa Senado. Kung atoa pa ng suwayag banhaw, mamatay ra gyapon, double murder pay abton ana. Wala na ng impeachment. Kaya siya pa rin magpasurang-surang nga congressman, moingon nga mag-prosecute siya sa kaso.
going to 2028. Tunog na kaayo si Inday nga mamahimong Pangulo. Ha? Labi na ani karong isyu nga namayat na daw, bukog panit na lang daw sa Tatay Digong. O simba kong sa Tatay Digong, madisgrasya na ron dito. Ha? Di lang unta. That will add to the popularity and trust rating mga higala sa mga Duterte o ni Inday Sara. And Tatay Digong becomes a hero. Oh, tino na. Di ba? Nga naman dyan. Tanawa na ko na itong panahon ni Pinoy mga higala. Ha? Panahon ni Pinoy. Out from nowhere si Pinoy. Namatay si Cory, sikat kayo si Maruas that time o si Gijo Marbinay. Sila gyud ang away-away. Pero pagkamatay ni Cory, nga unpopular gani siya sa ubang mga community mga higala. Ang iyahang mga maayong nahimo, maoy na remember sa mga Pilipino, ni Sotoy sa survey, si Noynoy Aquino. Nahimo siyang presidente. Pero, madisgrasya man, o dili si Tatay Digong, wa na'y dag-anan ang makalaban sa mga Duterte. Kaya di na yun mapungan, mapresidente yun si Inday mga kaigsuunan. Oo. Mapresidente yun si Inday. Ang kanang mga mupaingon sa landong ni Inday, maunay makabenepisyo kung madisgrasya si Tatay Digong. Kay sympathy votes ang mugawas din na mga higala. Ha? Taon-taon ato ni padayon nun. Humalamang pipila ka mga painomdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Balik tayo gala din sa tupadag kuyog sa programa nga Issue sa Masa. Samtang doon na mga higalay, 20 minutos sa nakalabay, humana ang alas 8 sa buntag. Now, ang balita manggod karon, payat, bukog panit na lang daw sa Tatay Digong. Maglisod na mga higala og lakaw. Siyempre, pag payat ka, wa man gyud kahit kusog. Wa na po daw kayo mag-ainom mga higala sa iyahang mga tambal. Mo'y balita ni Ma'am Elizabeth Zimmerman, ang iyahang kanhi ay nga asawa mga higala, no? Nga naa karon naka-station dito sa The Hague, the Netherlands. Now, ang epekto ini, no? Ilabi na mga higala sa issue sa politika. Mas labaw lang ni mga higalang magsamad, no? Sa kasing-kasing sa mga Pilipino. Kung makabati ang mga Pilipino o mga ingon-ani, labi na ngadto sa mga nagmahal, mga nagtuo, mga nagsalig, mga nagpasalamat, ha? Kang Tatay Digong mga higala. Musamot lang nga samaran ang ilahang kasing-kasing. Matod sa pamahayag ni Tony Kaufman, ang gobyerno na lang sa Pilipinas ang nagdumili mga higala sa pagdawat kang Tatay Digong alang sa usa ka interim release or temporary release. Kung mo okay lang unta ang gobyerno sa Pilipinas, dali ra unta facility tungod kay dili naman ta membro gyud mga higala anang International Criminal Court human nag-withdraw ta sa ICC ni adtong 2018 og nahimong effective ni adtong 2019. Ang warrant gipagawas late na kaayo, meaning gipagawas ang warrant nga walay jurisdiction ang ICC. Mo na argumento gyud mga higala sa kini nga depensa. So the more nga na ay refusal ang ato ang gobyerno, referring to the present administration mga higala, nga papaulion si Tatay Digong dinhi, sila lang
ang nibabag, damor nga magkalalom ang samad sa kasing-kasing sa mga tao nga nagrespeto, nagtuo, nagsalig o nagpasalamat kang Tatay Digong. Di ba? Now, unsay epekto ni ini mga higala? Ha? Unsay epekto ni ini? Gisamaran nimo ang kasing-kasing sa daghang mga Pilipino. Mga Pilipino nga maantigo mo tan-aw og utang kabubuton sa usa ka tawo nga ilang nakita nga naghimo og matarong samtang na nerbisyo dinha sa gobyerno. Ha? Awa na rong Manila Bay. Ang Dolomite mga higala, puno nagbasura. Wa na. Ultimo, manglimpyo ng basura din sa dagat. Wa na mga higala budget, nahurot ni Tambaloslos. Oh. Ug uban pa nga mga kaayuhan nga nahatag ni Tatay Digong atol sa iya ha mga higalang pagka-public servant. Ang nakakuan man gud ni Tatay Digong while siya naa sa public service, iya yung ginahimo ang butang as a public servant. Wala siya nagbusing-busing mga higala. Public servant yun. Muna nga, gihigugma siya sa daghang mga Pilipino. Karon, kining mga nahigugma niyang mga Pilipino around the globe, makabati, kaya di man ta makakita siya personal, bawal mga yung video nito, wa siya mga video na dito mga higala, TV lang yung kauban permi dito, bawal mag-video-video. Makabalita na lang, nga bukog panik, hinay na mulakaw sa Tatay Digong. Samot sila mga higalang mo aksyon og kabalaka. No? Nga dapat si Tatay Digong sa iyahang pangidaron, sa iyahang kondisyon, naa siya din sa iyahang yutang na tawhan, kauban niya ang iyahang mga mahal sang kinabuhi o iyahang makaistorya ang iyahang makapwa Pilipino. Dinhi sa iyahang yutang na tawhan. Mauunta na. Pero padayong nagmagahi mga higala ang gobyerno nga makauli si Tatay Digong. Thinking nga maka-generate mga higala og boto sa 2028 ang iyahang presensya og mapildi ang Tambaloslos. Mao ginay pinaka-ultimate nga rason din ha. Mo na'y naglimin, nagpahipi mga higala nga rason. Nga anong di gyud nila papaulion? Si Tatay Digong. Mura man gihapon. Muuli si Tatay inyo paulion o dili si Tatay Digong. Si Sara man gihapon ang mahimong presidente nato. Napabailain? Ha? Sige daw, be. Tanawa daw na ninyo mga survey. Kapila na sila nagsigig survey mga higala. Napabailain. O wala na mga higala. Ha? Next in line na si Inday Sara din ha sa Malacanang. Now, kung si Inday na rin presidente din ha, kaning mga panuhak, mga tugahok, dagko din ha mga higala, unsay may tabuan na din ha. Mga lumos din mo din sa kaso. Mao na ron si Buyeng Rimulya, nidiskarte na ang panuhak. Gusto na niya gunitan dayon ang ombudsman kay base nun niya. Pag si Inday na mapresidente, madabu-dabuhan gud siya og mga kaso. Muna ang diha siya may gala kuno sa ombudsman, personal gud siya nang-apply mga higala. Kay was mulutsar yung pangalan sa JBC, pilion siya mga higala ni Bongbong Marcos nga ato karong presidente. Pandipinsa ba? O paghuman sa ilaha mga higalang termino nga kabuang. So, mao na ang ilahang diskarte. Amot lang si Anyo o sa patong kaubang Anyo gani, itong nidagan may galag presidente kantos gibo. Amot asa na ron? Wa na may sound mga higala. Nagmuni-muni na siguro rong panahon na. Nga nabisto sila ni Junbic Rimulya nga ilahang gitraidor si Tatay Digong. Kaning pag traidor gud buraog naala po yun ni sa tuang dugo mga Pilipino. Panahon pa ni Emilio mga higala, General Emilio Aguinaldo o ni Andres Bonifacio. Kani mga pag-traidor na ni, di ba? Kisa may nagpatay ni Andres Bonifacio. Di ba? Si Emilio ramang gihapon.
General Emilio Aguinaldo, mo'y nagpatay ni Andres Bonifacio mga higala. Kay rebelde si Andres Bonifacio, rebelde nga nakigkalaban sa mga dayuhan. Pero gipatay siya mga higala kay ang motive basig maobertikan siya mahimong pangulo sa nasod. Oh. Mao nang hangtod karon ang Bonifacio Day gina-celebrate nato mga higala atol sa iyang adlaw nga tawhan. November 30. Usually ang mga heroes gina-celebrate mga higala atol sa ilang pagkamatay. Di ba? Kay mao nay panahon nga ilahang gidedicate ang ilahang kinabuhi para sa ato ang nasod. Mo nang di na i-celebrate sa ilang adlaw sa pagkamatay. Pero si Andres Bonifacio mauray nalahi, unique. Tungod kay i-celebrate ang pagkahero ni Andres Bonifacio atol sa iyahang pagkabanhaw, pagkapanganak. Oh, ngano? Tungod kay dili gusto mga higala hinumdumon sa mga Pilipino nga ang nagpapatay sa atong giilang bayani nga si Andres Bonifacio ang ato rapod mga higalang labing unang pangulo sa nasod nga si Emilio Aguinaldo. Oh. Ang rason, gicharge siya mga higala nga rebelde. Pareho man lang kao sa krusada, kagawasan sa nasod Pilipinas kontra sa mga dayuhan. Pero ang motive gyud ni Emilio Aguinaldo nga taga Cavite mga higala para wa na siya'y kalaban sa pagkapangulo sa ato ang nasod. Isip labing unang presidente. Oh. Di ba? Kay General Godja. Mao nay sakit nga kamatuoran. Oh. Wala, hangtod karon gina-celebrate nato November 30, Bonifacio Day. Pagkataon na ni Bonifacio, dili na adlaw sa iyahang pagkamatay. Tanan natong hero gina-celebrate during sa adlaw sa ilang pagkamatay. Kay mao nay adlaw sa ilahang paghatag sa ilahang kinabuhi alang sa ato ang nasod. Nga mao'y rason himo silang hero mga higala. Mao po ni karon. Daghang yung traidor mga higala. Orang ayaw gyud og kumpiyansa. Kay kanang numero unong tigpalakpak nimo, maopod na numero uno nga mo pull down sa imuha pag abot sa panahon. Kanang mga kamot nga nagapalakpak kanimo karon tungod sa imong mga naangkon nga kalampusan og oportunidad, maopod ng mga kamot anang mga tawhana nga nagsigig ampo para sa imong kaparutan. Mao gunay realidad mga higala, sa kinabuhi. Ayaw kumpiyansa, gatuo kang nalipay sila. Okay kay ka ba? Mo na ba? Pero, deep inside, ang gusto nila, sila, dili ikaw, nga makabaton o ingon ana nga oportunidad mga higala. Human nature na siya. Human nature. Kana manggong selos. Since time immemorial pa na nga batasan mga higala. Di ba? Ingon sila, tinuod na dyan, kaya Ginoo manggod, siloso. Tama. Tanawa, unsay nahitabo. Ni Cain og ni Abel. Tungod sa selos. Ni Cain. Iyang gipatay ang iyang igsuong si Abel. Di ba? Kay ang iyahang halad ngadto sa Ginoo moray ginadawat bisag gulay lang nga mga labas. Ang halad ni Cain wa dawatas Ginoo kay reject nga mga hayop. Si Abel gipili gyud ang pinakanindot nga gulay ug mga prutas para sa Ginoo. Maong gipili siya sa Ginoo. Nagsilos si Cain, gipatay niya si Abel, iyang igsoon. So kanang silos, sukad pa na kaniadto. Sukad pa na kaniadto. Mo bitaw ng mga bana siloso kayo sa ilang mga asawa, silusa kay silang bana.
Kay, mao naman ginayato ang batasan. Ang balaang kasulatan, nag-ingon po, ang Ginoo siloso. Dili ka pwede magsimba ngadto sa laing Ginoo, gawas ka nako. Di ba? Siloso po ang Ginoo, di ba? DJ Sweetheart. Sige tag sangyaw anak mga higala nga pulong sa Ginoo. Nya, karon mabasol na ninyo ng inyong mga bana karon dina nga magsilo-silo sa inyo ha. Magpapula lips mo dina. Muchilos dahil ng inyong bana. Ingon ang uban, kana kinagsilos, naay nakitaan, naay natimahuan. Mo nang nagsilos. Pastila, no? Muadto lang kay sabungan gani, magsilos dahil si Mrs. dayon. Ayaw pagsilos-silos diya, Mrs. Naghapyod-hapyod gani mong bana dito anang mga manglastuhay diyang buwag-buhok nga parting mga gwapaha niya humot kaayo mo silos dayon ka. Agaray, igo na po suway dining. Igo na po ta suway dining aning trabaho. Doon na may galay 34 minutos na human ang alas 8 sa buntag pero kanang silos, okay man na siya. Yung pares nagsilos, but pasabot, in love pa na si Muha. Pag di na kayo na magsilos, wala na. Wala na kay bili. Pag di na magsilos. Pero ayaw po palabiin ng silos, di ba? DJ Sweetheart? Kay maupon na mo patay. Maupon na mo patay sa imuhang mga maayong plano sa kinabuhi. Maupon na mo patay ngadto sa imuhang gisilusan. Jealousy. Nang jealousy gyud kuya ginagdi na nimo makuan. Kanang dili na nimo makontrol na. Mapahamak ka gyud, mapasubo ka gyud din nang jealousy. Di ba? Nay uban nga mga lalaki magsilos kung ang ilahang crush duulon og laing lalaki. Ngano man na? Ngano man na DJ Sweetheart? Pagani ka kauya, magsilos-silos na ka. Muram po ka katong akong amigo. Giingnan siya sa katong babae nga, assuming. Assuming na. Assuming man ni ako, amiga, without admitting. Assuming without admitting. Di ang yung style eh, pagpanguyab. Assuming without admitting. Ay, nako, murag argumento po, assuming without admitting. Bitaw. So, kana mga higala, lisod na. So, direta, aning gitawag mga kaigsuonan og kuan. Kining Davao City ang safest city. Dili mali ni nga adjective eh. Davao City safest city because number 2. Dili safest kay superlative man ang safest mga higala niya. Number 2 ka lang. Dapat ang safest ang number 1. Ingno lang nato nga ikaduha nga safe city. Di ba? Number 2 nga safe city. Mo na tama. Umingo ka karon nga safest city nya number 2 lang. Wrong ang imuhang adjective nga gigamit. Di ba? Naman ay safe, safer. Safest. Di ba? Safe, safer, safest. Na may superlative safest man na, di ba? Kung mugamit ka og kondom, safe. Kung mugamit og pilduras, safer. Pero kung magpakapon ka, safest. Di ba? Naaman na mga higalay ka ng murag ladder ba? No? Kasi tawag anak di Sweetheart. Safe, safer, safest. So, dili dapat ng safest city kuman number 2. Pero proud na tana. Unsa man ay mga wrong grammar ninyo din ha, kasabot man tanga ang inyohang tumong. Di na lang ko matan-aw ang unsa ninyong grammar din na. Di kita particular gyud anang grammar. Ang spirit mga higala sa idea ang ato ang lantaw din ha. No? Sige naman nagpa-shout out si Kuya Jun Cordoba, Mel Indianon, naminaw karon sa Love Radio sa imong programa.
Uyawan ning apeliduhan ni no. Sige ra siguro ni ka-Indian kay Indianon man. Oh. Sige ra ni ka-Indian siguro sa mga uyab. Indianon, mil Indianon bitaw eh. Good morning din ha. Oh, naminaw sa to ang programa. So, di naman ay katingala. Multiple awardee na ang Davao City sa isgutanan mga higalaan ng mga pasidungog nga sama ni ana. Oh, balik-balik na lang na. Ang mga tao mismo, mga Davawinyo, nakabalo na ana. Bisan ang atong mga bisita. And that's one of the reason mga higala, nganong daghan ang gusto dinhi sa Davao Mosuroy, and ultimately after kini bang tawag na to may experiencing Davao City, so many visitors decided nga mo puyo dinhi mahigala, mo palit og kondo, mo palit og lote, mo palit og farm, gusto mo settle down dinhi sa Davao. Mga retirees nga mga sundalo ug pulis coming from Visayas and Luzon ug uban nga mga lugar mga higala, naa sila ay gipalit diri nga Pinoy-anan sa Davao. Tungod kay ang Davao mga higala, sila mismo maka-attest sila nga ang Davao is really a safe city mga kaigsuunan. Taon-taon, balik tayo, man lang mapipila ka mga pahinumdum. Tired of long queues? Worry no more. File your BI. Siguraduhin malinis ang tubig sa bahay para masigurong walang itong dalang sakit tulad ng cholera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inumin ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside a structurally sound building or home, stay there. Do the duck, cover, and hold. Once the shaking stops, take the fastest and safest way out. Balik na may gala din sa ito paragkuyog sa programa nga issue sa masa. Samtang doon na may galay 41 minutos sa nakalabay human ang alas 8 sa buntag. Now, dirita sa istorya mga higala sa mga babaes kinabuhi ni Tatay Digong. Kani. Mali dito to. Yung tanga upat. Kabuok babae, dili. 13 di ay kabuok. Pero kanang 13 mga higala, nga uyab ni Tatay Digong, mga babae nga nalambigit sa iyahang kinabuhi, gamay ra kayo na. Nga naman, kung ato ang mga higalang himay-himayon, si Tatay Digong, sukad siya na imong public servant, almost 40 years na. Mag-40 years na siya next year. 2026. Kay 1986 siya na imong vice mayor. Mao'y pagsugod sa iyahang politika. So kung 13 kabuok, iyahang uyab mga kaigsuunan, gamay ra.
gamay ra kay si Kuya John Cordoba amot pila na rin uyab ani ron, ha? Bag-o pa man ni sa serbisyo, murag naana siguro sa mga 20 siguro ang uyab ani, ha? Panghatag din na kuya, ha? Labi na sa to ang mga kuya nga mga miyembro sa DKI, oh. Kanang di kaingon ba, ha? Hingibog pero dili hingingon, oh. 13 daw kabuok. Pero saon ta man na nga uyab man, oh. Kay ulitaw man mga higala. Si Tatay Digong, mabitaw to ingon ni Girly Balaba. Ano bang problema dyan? Ha? Single ako. Single si PRRD. No? Pero si Kitty, yun, gipadunggan-dunggan yun to niya itong burag. Official nga nurse, mga higala nga nauyab po daw ni Tatay Digong. Si Tatay Digong, God, grabe maka. Mo yun ni dapat sundogo na to, Kuya John Cordoba. Kanang very generous ka niya, humot kayo ka. Dali kayo maibog ang chika babe sa imuha ba? No? Pero imo geng lawas perting ang hita gani sos Ginoo ko. Ha? Naapay inig ukab ani mong baba nga mura mga higala o kanang imburnal na patay kang bata ka. Bad trip ang uyab. No? So, kana bang humot ka, limpyo ka. Na mga babae gud nga mahilig lagi ana. Oo. Siguro kaning tracing nga uyab ni Tatay Digong. Mao ni mga hilig kanang mga humot. Oh, humot sa Tatay Digong. Muagi nga itong unas labi mga higala sa kaning ABS-CBN. Kuan kanang humot, no? Naman siya program to una, humot si Tatay Digong. O nya kanang matubag babae kanang kuan kayo ba? No? Murag yun mga higala kanang broadcast gani nga kanang sunoy gani. Halos dili mo kaon mga higala sa kanang imuhang ipatuktok sila kay ihatag lang yun ngadto sa kaning mga babae. Ingon ana ang kinaiya ni kuan ni Tatay Digong. Oh, kanang gentle ba? Gentleman yun. Daghan kayo siya. Pero ang angkon ni Tatay Digong, wa man siya bangkog na asawa. Daghan na daw siya uyab niya. Puro daw babae, yadang uyab daw, mga 3 ba to, 4. Pero 13 ay kabuok mga higala. Nangutana mo, nganong kaning uban, wala man ni mahinganli. Kay kaning uban, nakarelasyon ni Tatay Digong nga na ay mga legal impediment. No, na ay mga legal impediment ba? Probably na paibana may gala, galurot ang mata. Na paibana din nga uban nga unsa pa kaha. Takabalo. Good morning din ni Ma'am Lulit Duran. Diya sa may bangkal. So, wata kabalo, nganong, usay rason nga nang wa ni maapil nga si Tatay Digong, og imo ng pangutan-on, musulti man yun na og tinuod, pero nganong, trisim na ni kabuok, nganong, upat na may giangkot Tatay Digong, asa di ang siyam? Ang siyam, naalagi mga legal impediment niya, pangit man po nga, ingno nga nauyab niya, o niya na ibana. Diba? Mugay na issue pag-ayo, kadto mga higalang pulis nga iyang nurse, pulis bodyguard nga nurse, kay naaman to'y bana da ang general, mutong perting sunuga mga higala. Nya, nagkomento pag yun si Kitty pag yun. Mga Kitty ron, no? Burag ibadlong siguro mga higala. Wa na yun, wa na yung mga post si Kitty. Burag ibadlong siguro to. Oo. Mana-mana. Kana manggong na ay mga legal impediment, it is also immoral impediment. Pero ang pangutana ni Juvenal Burgos, nganong lami mangyud uyabo nang na ay kabilinggan? Be, kamo daw be. Istoryahi daw ko. Nganong lami mangyud uyabo nang na ay kabilinggan sa kinabuhi? Si Totoy Bato din ha. Toy, nganong lami man uyabo nang naikabilinggan sa kinabuhi. Ingon sila, nindot na John kay usara ang imuhang karibal. Ang bana ra gyud. Napoy niingon nga, nindot na John kay dali ra kaayo. Kay
kwarta ray katapat kay nay kabilinggan sa kinabuhi. Agaray. Taon-taon lang. Ato ni mga higalang himay-himayon ning nganong lami gyud nang naay kabilinggan sa kinabuhi. Ambot si Chief Dante. Motoo ba kaanang lami gyud nang naay kabilinggan sa kinabuhi? Napo koy amigo niingon nga nindot na dyan kay daw sawaay lang. O siya sawaay. Kay og mabuntis dyan, iya mambana gihapon ang amahan. Bisag ikaw mo'y nakapabuntis paita. So nagpropagita ron og immoralidad anang inyuhang trabaho din na. Kay sureball daw na nga ang bana ragyod ang kakompetensya basta na ay kabilinggan sa kinabuhi. Tuwa man po nag-mention sa Tatay Digong ana. Basta ingon siya nga na siya uyab daghan. Daghan siya uyab. Pildita DJ Sweetheart aning istoryahan na uyab sa Tatay Digong daghan. Yun na pa. Kayot kay mahayala. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Dili sa ito panagkuyog sa 90.7 Love Radio. Now, atong nesgutan din nganong lami gyud daw nang naay nganong lami gyud daw na uyabon nang naay kabilinggan sa kinabuhi. Sa iyon tanaw ngano tinuod ba ka na nga lami? Ingon uban tistingan nato na John. Tistingan nato na kanang naay kabilinggan sa kinabuhi kay lami man daw na. Kay ang kakompetensya, ang asawa ra or ang kakompetensya, ang bana ra mga higala. Ang imuhang bantayan, ang asawa ra pod or ang imuhang bantayan, ang bana ra pod. Mao na nga nindot gyud na nga ang kanang nay kabilinggan sa kinabuhi maoy uyabon. Nindot na boss kay silip na kaayo ang bantayan. Mo na ingon ni Totoy ba to? Kaning mga Totoy kuya ganyan ang mga silip-silip ba? Kuyaw. Pero, kuan man na, kana bang basig magabaan tana? Ang ubang po, mingon nga, tuo ka ng gaba, John. Kanang gaba, naaranas buko-bukos buktot. Wala na. Pero, ambot lang. Nganong, matinga bitaw ka. Na ako'y amigo mga higala nga ulit tao. Kaniya, chismis ni. Di yun manguyab og dalaga. Ang iya yung uyabon, kanag yung minyo. Kumura po di kag duli po di ay ha. Diyan nga naman dyan. Nginahanglan ka og experience, una ni mo dawaton. Kanag yung may karanasan. Kay dali daw kaayo mga higala, jamingon. Ingnon dayon nga, kalimti na lang ng imuhang mga tipakas kagahapon ba. Focus ka na lang karon. Total, naamang ko. Andam og tagana, mutabang sa imuha. Atsok Bolivarda yung uyap. Diba? Totoy ba to? Atsok Bolivarda yun. Kay, mau lagi na. Dali lang mga higala kuno ilaron kaning na ay mga karanasan kontra aning walay karanasan. Kaya walay karanasan, lisod pa sabton. Labi na mga millennial, lisod. Unyag edad-edad pa yung kayo tiniguang man ang imuha. Anaon ka na yun. Pero kanidong na ay mga karanasan. Kuya John Cordoba, kaning na ay mga karanasan. Pertira dong dali asabuton. Pertira dong dali asabuton. Kanang walay karanasan pa. Mangita yun daw 5-star. 5-star hotel. Kamahal. Pero kaning mga walay karanasan, musugot ra daw anang mga motel nga naipakapin nga kuting mga higala. Garay, kasakit. Kasakit sa pinaakan sa kuting. 3 hours. Kahuman ang chinilas. Suta pagyod mga higala nga giputlan pagyod ang tikod para di gyud kawaton. Katawa si Kuya John Cordoba. Tama gyud na. Mao gyud na.
Ambot ning mga motel nga nung ila po ng pang-abisan ng tikod sila sinilas nga suta na gani, abisan pag yun ang tikod sila ang mga sinilas nila sulod sa kwan kay siguro ang mga manulod din ng mga higala apilog sikwat ang sinilas. Oh? Muna ang rumboy mingon dayo ka, tay pasasir. Ako sang tan-awon diri sir kay basig gisikwat na pud ang sinilas. Ay dako. Oh? Wa pag yun na mabisita na sa to ang City Health mga gala ng daghang kay mga motel nga gireklamo na nining mga lover boy nga perting daghanag kuting. Di ba trabaho mo na sa City Health? Oh. Sa bagay, oh, tag 50 na lang man ang 3 hours, 150. Tama ra po na. Ay pakapin kuting. Kay barato naman kayo. Ang problema lang daw ang agianan kay mag-abot daw mo kung pagawas na ka sa bagong customer, kay gamay daw kayo ang agianan. Karay. Pagkaswito na lang yun, ni Kuya Tutoy. Pagkaswito na lang yun. Mao na mga higala. Ngano ka na man yung tuyuan man yun na nimo, ikaw ulitaw ka. Anong kana mang yung na ay mga bana ang imuhang pangtirahon. Kay di ay mahadlok siyang mabuntis. Unya wa siya ikasuporta. May nang iyang tirahon kanang na ay mga bana. Kay ug mabuntis, di man mahibaw-an. Kay ang bana raman gihapoy mo gasto mga higala. Mao di ay ang style. Oy. Kana ra ba, dapat, kung ako mo'y mag-congressman, maghimo kong balaod, libre DNA testing. Kay mo na'y daghan kairon mga higala. Gatuo ang mga lalaki nga sila'y amahan, dili di ay. Nya, mahal man kayo magpa-DNA, tag 20,000 per sample, nya, tulo mo, anak, mama, o papa. Dapat na ay balaod nga libre ng DNA testing para masurebol gyud sa amahan nga siya gyud ang tag-iya anang bataan na. No? Dapat na ibalaod ana nga libre ang DNA testing. Bura na po na kanang drug test ba? Nga libre. Kay daghan kayo ron pati luuya sa mga lalaki. Luuya ang mga lalaki. Ang mga lalaki, mga higala, endangered species na gyud kaayo, daog-daugon pa gyud. Kada matao, napulo ka bata, tulong adto sa 4 ang lalaki din, outnumbered na daan. Naapay mga lalaki, makriminal, mapriso. Pagkahuman, naapay lalaki, maligalang mabayot. Patay, kagamay na lang yun kayo ang lalaki karon. Unang kining ato ang gining ampingan na to, kay gamay na lang yun kayo, endangered species na yun. Unya kahuman. Ilaron pag yun sa mga babae. Ingnon pag yun nga, ikaw mo'y amahan ani, kahuman, lahi di ay. Di ba? Paita mo na, dapat na ay balaod mga higala. Libre ang DNA testing para sa paternity. To see to it, nga kanang anak, nga imong ginahuna, nga imuha, sure bull yun ka. Na ako'y DNA test, certification. Ako yun na. Para mahibaw-an po ning mga babaeng bigatlon nga makasasala. Mga asawang bigatlon. Na gusto og crossbreeding permi. Dili gusto magpa-breed lang sa ilang bana, kay gusto po mag-crossbreeding mga ito. Diba? So, dapat, kung mag-congressman ni si Kuya John Cordoba po, sa po'y party list, kato sigurong utin party list, ugnayan ng mga tatay na inaapi ng mga nanay. Utin party list. Natawag. Ugnayan ng mga tatay na inaapi ng mga nanay. Magpamimbro niya taana. Totoy Bato. O si Chief Dante, pamimbro ta na. Atong leader, si Juvenal Burgos. Pero atong first nominee, si Kuya John Cordoba. Ugnayan ng mga tatay na inaapi ng mga nanay. Para maghimo ta og balaod, libre ang DNA testing para sureball ang bata makabawag yung kinsa ang iyahang amahan mga higala. Diba? Kanindot ana nga balaod no? Wa pa ginakahuna-huna ana.
Ha? Wa pa nakahuna-una ana. No? Na kay maghuna-huna ana. Ha? Nga himuon ng libre may gala. Actually na sa UP. Dada na sa UP mga kaigsunan. Oh. Oy, wa naman tayo oras, nagpalabi man ta aning istoryahan eh. Well, sa tanan na ito mga suki sa kanginan, thank you so much. No, sa Tuaga Facebook Live, mga nagsunod sa Tua, daghang salamat. Mga nagsubay ka na ito, din sa 90.7 Love Radio. Ako sa Leon Adlaw, karong Martes, sa Pizza 8. Liga bulan may gala sa Hulyo 2025. Sa ngalan sa kinatibuk ang puwersa sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Ako yung alagad, bata-bata, June Bersamin. Panulat na magbulag-bulag may gala ang ato ang pulong pamalandong karong buntaga. Ikaw nga naghuna-huna nga ana-ana nimo ang tanan. Ikaw ang tinuod nga adunahan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Sama ka sa panaga. Salamat, mayong buntag. And keep safe always, mga bay. Stand by ang mga balita. Issue sa masa. Issue sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.